Kaya ito guys, lesson ta. O ang biyahe na to karon guys is Quezon Valley. Maghatod ta niya itong manok. Okay. Dire. Laag ka tik. Binihian. Hunungi lagi na mo action di buak. Pero na eh. Terus ako. Kuas dago man. Bahala na gani mo tang itian eh. So tanaw na to kung sa dangatan na itong biyahe ron guys. No, dako kay dagom. Alas 12 to. Huwag muulan, mag-raincoat to. So siguro ibitay ko ng mga manuka. Nagatingog. Biyahe ron, dako kay dagom. Bisa mahilis ni. Sus, katakos dagom. Ganyan siya ini. Ganda.
Tarungon. Di ko comfortable sa ride pero kinala makomportable ta ani. Sa tarungon tarong. Kada right. Mga 3 siguro kapin. Abot sa Gusimpali. Ayun na ta. Kiwa. Ini fokus. Tagulan tayo ron. Unang sita. Check na rin sa ning manukan eh. Arani, ulan na. May silungan. Bad trip ni pagkaw lakawa da.
Balikan lang tamo guys kay plaster sa ko kay murag ulan. Ahak na gid ni.